Guys, kabalo mo gunsa ni guys. Oh, tanaw guys. Tagana ninyo guys gunsa ni. Oh. Ako gatanom jud ani guys from seeds gid ni guys, no? Mora ni akong ikapahambog ninyo guys. Nga nakatanom jud ko ani guys, una linsing na po diari oh. Proud kay ko sa kong galingon nakatanom jud ko ani guys. Proud ra nun. Oh guys oh. Nan, seeds ginagikan guys, no? Ayan, idako na siya ron. Napanidaghan sa likod guys, gitanom jud ko ni guys. Mga 2 years na ni ron guys. Pero wala gyapon na munga. Kabalo mo guys, ugon sa ni lemon. Nan. Lemon tree ni guys, tanawa. Oh. Ako yun nagtanom na guys. From seeds akong gipatubo guys. Oh. Mo ni siyang resulta, 2 ka tuig na. Dako na siya guys, no. Mahal ba kang lemon tree ay tagpilang buok 25. Oh. Pumato kag mall mga tag 40 plus pa. Usay ma 50 pa na guys, porque mahal ang buok. Nagtanom-tanom ko ani guys way back 2023 maguro. Oh, 2 years ago lagi. Daghan gyud mga seeds guys, no. Daghan gyud mga seeds. Ako ang gipang tanom. Nanubo gid siya guys. Namaligya pa man gani ko ato katong gagmay pa ni siya. Tag 50. Namaligya ko ani guys. Daghan ni sa likod akong pakita ninyo ron guys ha. O guys, ato na lang po ni i-translate og Italian lemon tree. O nalinsing na po diri ako ni katingan. Ning tubo naman gani siya oh. Katingan magud ko ni siya sa babaw guys para dili siya motubo og dako ba. Yawa na nako natiman. Kay usa ko katuig sa Cebu, pagbalik na ko inani na. Kani siya guys, nani siya sa block nga kuan kan bitang bag sa kubag black akong gi-transfer gipa-transfer na ko diri sa tubangan na po di mga kuan diri silingan diri nga kuan tapad niya mga saging kapayas po guys oh pirmira sila manguha ni daghan kay bunga oh na o nya ako pong gibalhin diri ko sa kapunuan sa lemon tree oh guys dali guys kay dito sa likod ipakita na ko ninyo galing kay daghan po tong mga saging no ipakita na ko ninyo guys daghan ni sila guys ang usara kong gibalhin diri ara guys oh among likod guys tanawan kana guys mga kuan na guys mga lemon na siya guys o tanawan na napa siya sa black nga kuan no black bag dagko kay guys dagko kay gagmay pa kay ni ato awa daghan kay guys oh na magoy may kasagingan po diri god panay kasagingan diri guys o tanawa guys na wa na naligtahan akong likod wa na natiman sa unag yatiman jud ko ni pagbalik na ko diri agoy mura nagkuan guys daghan kay mga nangdagko ng mga saging katingan pa ni namo sa likod din namo guys sa likod sa kong balay. Oh, tanawa guys. Proud kay ko guys no. Sa kagalingon guys. Mubo ra kay ko kalipay guys no. Nalipay ko ba nga nitubo gid ang ako mga limon bitaw guys. Nakabaligya pa pud ko ani guys. Dahin palit. Yo tara ko sa ay. Tuwa ko sa ayo guys. Wala nakatingan na. Taas na kaayo. Na. Nakakita magud ko ani nga na nag-video, nag-vlog ko dato guys nga na siya mga lemon tree guys sa iyahang rooftop. Nya nagtanom-tanom pud ko nanubo man di ay. Mayo kay nanubo guys ba. Napay sa ari oh. Oh na. Wala natin madagyan kaayo guys. Oh, tanawa daghan sa kaayo. Mas daghan pa yun ni before guys katong gagmay pa sila daghan kay ni gipamaligya nako tag 50 ang kuan yan abdan ako sa dagko oh pwede ra magyapon mo kapalitan ni guys pero lain na siya price kay dagko naman kaayo ug maaswat pa pud ban ni uy mahal biya kayo ang lemon guys nindot kini sa inyong tugaran kung namoy mga garden nindot kay ni siya guys oh na pamimanok diri saba kay guys tanawa mo kasagingan guys oh na ipaputol pa kunin nila kay daghan kaayo guys daghan kaayo sa likod wa na plaster sa una guys kani likod namo nindot kay ni guys kay nani mga tanom ako gini gipanglinya no gipanglinya ko ni guys na pa ni mga rosmarino kana mga Italian nga kon guys ba mga basil plant ingon ana guys mga mint oh nana kay mahilig man to si Daddy Italiano sa una og napang Italian restaurant na gyud mi dapat tanumin nato kay amay ibutang sa mga pagkaon ingon ana guys karon wa na gyud matiman guys napay bugnay ari guys oh tanawa guys na saon na lang nako pati nadako okay guys so balik ta diri guys ako ang kuan guys ang usara nga gibalhin ako sa tubangan dako na gyud siya ikatingan ako ato pero nanalinsing siya na oh wala guys, happy lang ko guys. Mubo ra gyud kay kong kalipay no nga nitubo gyud ang lemon sa akong mga kamot. Ako ra gyud ning gikuan guys. 2 years na ron guys. Kauban po ni sila sa atong grapes nga akong gipananom pero dito siya seeds. Nagtry kong seeds pod guys sa katong grapes guys. Nanubo man pero namatay. Pero nipalit ko sa online guys. Mao to siya katong giuna na akong video nga akong gipakita ninyo. Mao to siya guys. Akong grapes. Ya karon diri mo lemon tree na pud ta guys. So ato i-translate sa Italian kung saan ni lemon tree no. Na ato i-translate guys ang kabalokod mo. Tani mo mamunga na ni siya guys no kay na ako nakita guys maski gamay ra mamunga ra man mamunga ra siya katingan ra ako pirmi para dili kay siya motaas guys katingan ako siya pirmi okay guys atong i-translate sa Italian ang lemon tree no ang lemon tree sa Italian guys kay albero di limoni mao to siya guys albero di limoni guys ang lemon tree sa Italian no happy kay ko guys nakita niyo guys na koy lemon diri sa among tugaran tani mamunga na ni aron di na ko mapalit og lemon para ni Daddy Italiano bitaw guys og diri na lang ko to ba mo video guys mao to siya ang lemon tree sa Italian guys no albero di limone okay bye guys thank you for watching diri na lang ko to ba mo video bye guys ciao